kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw, maong atong morning devotional nga naguluhan, pagtahod alang sa otoridad. Ug ang atong teksto makita sa 1 Pedro 2, versikulo 17 ug 18 nga nagaingon, tahuran ninyo ang tanang tawo, higugmaan ninyo ang kaigsuunan, kahadlukin ninyo ang Dios, pasidunggin ninyo ang emperador, mga binatunan, nagpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong mga agalon uban sa bug-os nga pagkamatinahuron. Dili lamang sa mga agalon nga mga mapuanguron ug maayog batasan, kundili bisan pa usab kanila nga mga masuk-anon. Ang apostol Yano nga mihanay sa batasan nga angay magabaton sa mga tumutuo ngadto sa ilang sibil nga otoridad. Tungod sa Ginoo, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa tanang tawhanong pagbulutan, sa emperador, ingon nga maoy labaw sa tanan, o sa mga gobernador nga iyang pinadala aron sa pagsilot ni adtong magabuhat ug dautan ug sa pagdayeg ni adtong magabuhat ug maayo. Kay maoy kabubuton sa Dios nga pinaagi sa pagbuhat ug maayo, inyong mapahilom ang pagkawalay alamag sa mga tawong kulang-kulang. Pag kinabuhi kamo ingon nga mga tawong may kagawasan, mao lamang nga dili ninyo pagagamiton ang inyong kagawasan, ingon nga takuban sa pagbuhat ug dautan. Pag kinabuhi kamo, ingon nga mga ulipon sa Dios, tahuran ninyo ang tanang tawo. Atong katungdanan sa bisan unsa nga panghitabo ang pagtuman sa mga balaod sa yuta. Gawas lang kung kini nahisupak sa mas taas nga balaod, nga gisulti sa Dios uban sa klaro nga tingog gikan sa Sinai, ug pagkahuman gikulit sa bato uban sa iyang kaugalingong tudlo. Higugmaan ninyo ang kaigsuunan, kahadlukin ninyo ang Dios, pasindunggi ninyo ang emperador. Ang napulong ka mga sugo ni Jehova mao ang pundasyon sa tanang pagkamatarong ug maayo nga mga balaod. Sila kinsa nahigugma sa mga sugo sa Dios, nagatuman sa matag maayo nga balaod sa yuta. Angay nato nga pagailhon ang tawhanong gobyerno, ingon nga pagdumala sa langitnong mga pagtudlo ug magatudlo sa pagtuman niini, ingon nga usa ka balaan nga katungdanan. Apan sa dihang ang mga giangkon niini sukwahi na sa mga giangkon sa Dios, angay nato nga pagatumanon ang Dios imbes sa tawo. Ang pulong sa Dios angay nga pagailhon ingon nga labaw sa tanang tawhanong mga balaod. Ang usa ka sumala sa gisulti sa Ginoo, dili angay igahikling alang sa sumala sa gisulti sa iglesia, o usa ka sumala sa gisulti sa nasod. Ang korona ni Kristo angay nga ipaibabaw sa tanang mga korona sa yutan-ong mga prinsipe. Wala kita giawhag sa pagsupak sa mga otoridad. Ang atong mga pulong gisulti o gisulat angay nga pagahuna-hunaon nga mainampingon. Tudloi ang katawhan sa pagtuman sa tanang mga butang sa mga balaod sa ilang estado, kutob sa ilang mahimo nga dili magasukwahi uban sa balaod sa Dios. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, salamat sa pulong nga nagatudlo kanamo sa pagkamatinahuron. Kami nagaampo nga ang balang espiritu magalihok dinhi kanamo aron makita sa uban si Kristo sa among kinabuhi. Hatagi kami kaalam ug kalinaw sa tanang panahon, sa ngalan ni Jesus. Amen.